Naglitson si Undoy guys para sa ijahang mama. Birthday man ni mama ron, ika 60 birthday ni mama. Hindi na may litson balik sa merkado pero special mo kuno si Zay mo. Si Dalton ka excited naman eh, di naman gusto og magdugay-dugay. Ano man? Excited na ka? Sing happy birthday to Lola. Yeah? Happy birthday Lola. Dali, happy birthday na Lola. Kanta na. Oh, ganina ning kanta. Dali na, clap na. Happy birthday Lola. Happy birthday Lola. Luto na din na. Sigurado na. Basin na sa hilaw pa. Wow! Wow! Wow ko na yung Dalton. Wow! Asa na din? Wow! Hala guys! Ito naman guys! Magsudan pa ni hapon! Naglitso na po na higam. Ang lami ang gutong dos ni Agi. Be? Tangizo, huwag lami ba sa tanawon? Be? Kita, utro natin si mo tatay. Wow! Wow! Wow, chicken! Wow! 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 Excuse me. Come here. Excuse me. Come here. Yay! Hala, bugat ni tay. Huwag kakuha. Okay. Yummy. Okay. Ma'am, amis lagi, amis saktan lagi. Wow. Ay, there is squat. Hey, ayaw, bisa gansa pa sa kalami. Happy birthday Lola Inday from Dalton. Anay pasuwat ha. Katuto tay kita mo na cake na ito. Katong cake na ito. Say hi. Hi. Wow! Wow, arang humuta mugsak janan guys sa aglit so di sa ni Undoy. Musik is a wow dari. Close the door na. Na itong katasan na ton. Lili naman. Bata na saan dito saan? Bata naman dito ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Senior, welcome. Fill up the performance, senior. Ay, naka-ako! Sa chicken niya! Blow the candle na. Yay! Bamura lagi ka na po na tuog. Sila niya barang niyang lipay ha? Kamusta? Asa man imong sako? Deliver, karon para umadi. Ilan na ka sako? 300 siguro. Ha? 300. Good morning guys! Tamo na na. Manguan mi karon, maghaul mi karon og bagol. Si Undoy rag ako. Madong adlaw ni diha. Adong namis amo ang mga tinapok nga bagol. Kini ba na malit mig bagulas nga agi jagi pang tapok ra namo amo nang hakuton. Parehatid na namo sa amude sa among amo. First time na ron guys nga makauban. First time na karon nga makauban ni Undoy sa ijahang trabaho kay sila na may gakuan sa kuan ni mama kay ka mama man jud nga negosyo na may to bagol ila sa katong ulitaw pa sila bala karon dangan kay ning bagso mang ulit limbalik na po sila si Undoy ni nagda man ang uban-uban na po ko Inahan. ako na isang inahan unja kuan po nagdamo pud mi drone kay og napod mi ka palutdan nga view ba ubos na ni palit bago vlog pa jud kay para si ekonomiya tapuan karon panahon na ja mahalag pa nito nun awa kay diskarte karon uy di mag-selfie buntas na diha mado nang tudos na ni di pwede kay sugdi mag sunglass kay grabing sakitas mata mao na yung una namang destinasyon sa Kapurao untaga ay tagabuntol oy abot na mi guys una namang destinasyon. Si Undoy ra pay libur kay mukuha mig libur. Pili bayad libur di mukuha patag libur di 450, 350. 500 naman siguro di si Undoy ra gud pa di asa man ang bagtendag ke. Pila ka kasako man ba na masigo dan mura maggamay ra man imo sakdanan.
Okay. Di mapuno ni guys, deliver me, ja balik papud mi ar daghan man gyud among kuan. Mong kananay ako tonon kay daghan ka na magulron. Kay sukad pag udit, wa nay na malit. Mo nang karon papud na balik. Moong daghan ka adjoy bagul sa kamba nila man nami kuan datong mga kuan ka kilo, hapit mo 2,000. Kamba ni sa kandihay kay na may mga suking undo dito sa una. Malik na pa sila pamagaw. Ang inita. Sakit ka ang matag di ko magsanglas murag magpitek-pitek na bitaw. Kaya na bitaw mag-edit pa nga na dya. Agmata na expose sa mga blue light nga na dya. Di magsilbi, di magsanglas. Anja tayo mo koy katabang nimo tay. Aw ikaw ra gad diha. Igo ra gad ko daring mag-video-video. Bugat man na. Makaigit. Diyan saan man to nimong tus kambani tay nga tag 30 kilo man to. Nagani 40 kilo. Bugata na to. Lamas. Madus kaya inig maka lugaron. So inga ni guys ang kinabuhi sa mamagulay. Okay ra na. Bisag bugat ag trabaho. Bahala ginagmay kita, importante buhi. Kaysa wa di pangita. Kani man kung ilang kuan guys pang pamagaw sa una pa nimo na nilahang bread and butter pud sa una ba. Karon na nabalik si undoy na naman ning da kay di naman kayang mama kay nakaedad na pud ba. Anja pod ag nakakuan pod, ag nakalami pod is nakatabang din mis mga tao sa bukid-bukid nga mga ngilit-ngilit nga lugar ba. Lipaya nila uy kay gatong dito lumas kambani naka 5,000 pod sila ja. Ilara ko tong gisiliat sa liatan. Isa ka semana ko lang tigom-tigom pero mga 30 minutes to 1 hour per day ra kuno nga na sila bakante. Manguhag bagaw nga na tanaw naka 5,000. Asa makagano. Dali ra man day tay. Enjay mo ra lagi pang buntaw ta di na masigo tong taas puti. Puti guys kanang lugar na atos family house kay nagipamagaw pag mga tao dito. Gani na laman guys before bitaw mining larga daani aw diha ini adtos bay kanang suki di undos bagaw ba ning advance og kwarta mo nang dako pagkadjug na dako pud mi kaadjug katabang ba sa mga kuan mga tao diri sa mga kay ning advance si ja kay na ako nagipamati ba dapat jud mga laboratory test ni ja mga resita kay para pa advanceon. Dana deng. Oh, kini guys, lain na pud ni sa nga tapok, ari na pud ni sa lain na pud nga sitio. Nalag baka, lisang na. Lala, luudas baka oy. Mo na problema ron kay mahadlok og baka. Naog jud kag paggasron ikaw jud birag baka kay trumam gud ning baka guys. Kay sa una sa bata-bata pa ko kana maglugom mi kabog baka nga na gisungag bitaw ko diha balintong ko ligid-ligid kus bakilid mo nang sekad ato mahaglot na kag baka. Bahala pang baka ka. Basig ganahan ka mamagawlong. Palit mig bagaw. Nato injo dapit ta to. Basig ganahan mo mamagaw. Ha? Busy lagi mi ron sige ra mig pamagaw. Oh, kanina pod. Sus abi pukog na daot na. Gadog pasagdan di nang sapod mo kuan tunong. Maujud. Pila na edad ng bata ah? Nga, kumbate! Kumbate Dex! Kay arong daghay kwarta! Arong pwede na magminja! Hawa! Wala uyab! Ulitaw kugihan, di ka uyab! Di guro ka ingon! Tagakon di ay, sayang liwat dani, di ma! Kuan! Aw ako tiglista, be. Kaysa una raw nang ila undoy ang palit. Karaan na nilang negosyo. Nabidaan laman te. Pag mag-udit, wa na ma. Si kaso. Diktari ra kog pila. Suwat na to, 26. 1, 2. Kasir. Sige te. Pahatag og. Hako doy. Si ate repili. Kay si Jamay musud. Ako bita ako galing ako. Ani namagul ka te? Ako galing nagganang di nag tangtang uma. Kuan na na. Na sangke man guys ag kuan. Wire. Alah, dosa. Ato eh.
Sakto jud pug ahong kuan, pag-uban-uban. Loy lamas undoy guys, so lajo-lajo pud jigjang gipangkuhaan kay kamasud sa bay good gipamutang. Pero tagkuan ra po na mga 16 kilo, 20 kilos. Gaan ra noon pero init laman. Wa ko ni naog kay grabe init labad ang init. Madu ka na ng tabang sa yul. Puno-puno na. Puno-puno na. Di maka ito mga sigo. Ha? Di maka masigo. Tay! Madto namin tayo ka maghandos namin sa among bagal. Ha? Libot-libot mi. Kapuraw. Na, puno ka dyan. Puno among dump truck. Mga gatos siguro kasako. Atos daguhoy ang mga hatod. Atos sa amitay. Oh. Undoy kamerang duha. Ato na mitay. Di na, ato na dito kay malangan mi. Diya guys. Daghanas bagol oy. Oh, dia nagmamagulay oh. Ukab na sa trono. Wa pa man nagkuan. Wa pa man agkananay bayir kay break time ko nun abtan man migras 12. Grabe na din panginabuhi na gadyan eh. Nansa na yung tingkoy huy naman yung burot. Naptan mi kuan kananay break time kay ninggikan mi mga 11 man to. Pag-abot na alas 12. So alauna pa. Nansa naman yung forma. Parang ito ni mo di. Dugay man ka na uli gabi eh. Ha. Ngano na naman ni chicken ini. Ha, kisya nagpangit ni mo. Lamok. Tugas tinuod. Slide. Uban nana. Tugan. Slide mga Kinsay nagkit-kit na. Ano ito man naman ni mudo eh. Mo ni guys aga mo ang kuan. Bagaw unsa naghuwat pa mi. Online sa amin deres dakrin. Kuna pa yung mga nag-deliver lain na mga bagul daghan. Yawa. Paniud ko ta guys ya. Palit pa mi pansit. Nagsami undoy. Niud to na ninyo na puwa na ang ilungan napaso na pagka nang simot kay nagprito ko gahapog bangus ba. Yung kuha sikman na napaslot ng luto. Nagani pa sang dari dako. Ha! Gibang na paghahang dinners. Gibang na po sa dira kay tira ng paadyo nun. Chesed ani mo day. Grabe kina ng undoy oh. Tagak-tagak. Tagak-tagak. Nalindin guys, lamig nina oh. Isa man nagkagnina na day. Mato pang Dalton purple. Dis amang nani mo day, hinay-hinay si mo silingan ni mo gipos. Bisig na pa day, pili ko day. Hangay ko. Gana po na luto oy. Grabe undoy nagkaon mura magbungi. Pangag na po. Oh, grabe kang naong mura man taon ni Jesus. Gibugnog lima ka anay. Grabe dyan kapag sa gamula ka ulin. Arang jugam gud kuan na jugig sakjanan ba mar magug. Tuya. Tapos arang inita ang kainit sa panahon mao poy isa sa mga makakapoy. Tilawan ning sabong lingin. Ay lami Hindi lagi limot lagi kuan lin kanay. Panakat lang ipo kasi mong tinanan dito. Na magud ni Zarad toy kuan guys nagkaguko ba. Nga antanin jo lami Lin po rin namin juga anun. So, agamang first halin sa ang bagal kay mo man teteng hisgutan na ning video ha. Naka 9,000 mi katong unang hatod sa top pa poy among salin. Amo pa patong ikuan ni kaugma, amo pa patong ihandus. So, gamay ra gud pud kita. Pero bindaha ra kay makatabang mo pud sa lain ja napitubo gamay. Matsa na naman ang kwarta ning tubo gamay ja makalakalakan pud may mag-vlog man pud may mga spatso todos jud pud. Ora ba kuan ba nanay mula ka mo jud pud may kay mangita mi ka ng mga lami nga lugar i-vlog di. Sakto ra pud nga mamalit mig bagal kay musuot mo pud miska ukiran. So mata among unang halin sa among ang bagul.